Ako si Vicky, ginaingon, ang tao nga imong gikaminusan karon magkinahanglan kaniya puhon. Amping sa imong mga pulong kay nagtuyok pa ang panahon. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Naunsa ka man taon, uy. Misugot ka nga mamisita nimo si Naldo karong gabi eh. Ug nagplano ka pa nga imo siyang sugton. O day, buutan magud siya. May pagtanaw sa kuniya, mao nga ako siyang sugtun. Asa ka buutan? Buutan na nga iya kong gibuwagan kay si Delia ang iyang nagustuhan. Unya, abi kay wa man siya sugtan ni Delia, ikaw na lay buot niya na pong ligahan. Isyog sugta day, uy. Ayaw gyud day ha, Vicky. Day Mayet, ayaw na lang ko kasuko ni Naldo Kuyd. Ikaw man sagud ang uyab niya, mao nga nagkauyab mo, di ba? Maong gibuwagan ka, kay wa man gid siya makatkon sa pakikugma nimo. Oh, ikaw, bahala ka. Basta kay kinalay ikasulti nako. Si Delia ang iyang nagustuhan og dili ikaw. Busa, moabot ra gihapon ang adlaw nga iya kang buwagan. Sama sa iyang gibuhat nako. Day Mayet. Karon ba nga gisugot na ta ka? Mangutana ko nimo. Unsa man na, day Vicky? Nahibaw man ko nga si Delia gid ang imong nagustuhan. Pero gisugot na lang ka kay may pagtan-aw man gid ko nimo. Ang akong pangutana mao ni. Di ka ko iparihan nimo ni Mayet nga imo lang unyang buwagan kay wa ka makat-on sa pagmahal nako. O ka na ang dili mahitabo. Mas ganahan ko nimo kay ni Mayit. Ambot ba di ko ganahan sa iyang kinaiya gud. Ambot, maglisod ko explicar nga nung di ko ganahan niya. Tungod tingali kay siya manggod mo ay nanguyab nimo, no? Usasa na sa hinungdan. Pero may nahitabo na ninyo? Oo. Oo niya, nga nang wa man ka makaton sa pakikugma niya. Imo man ka siyang nahilabtan. Oh, unsa man, di na siya putli, nga imong naangkon, ha? O ka na, mo na. Usasa na sa hinungdan. Di na sa virgin nga ako nakuha. May mo ba, day Vicky, di na ta magisgot pa ni Mayit? Basta kinilay ako isulti ni mo nga, nalipay ko, nga ako imo nang gisugot. Nalipay kay ko, day Vicky. Mao ba? Kaslunan na sila si Naldo og Vicky. Nakat-on yun di ay si Naldo sa pagmahal ni Vicky. Pero naku, wag yun siya mahigugma. Iya pa kong gibuwagan. Ano ba kayong noon nga, di yun ka mo sa Naldo may angay sa gusta. Di ba? Kung matinuod tong gisulti ni Bibang, nga manguyab na kong anak ni Sir Donald, masuya lang yun sila nako. Kay magpuyo ko nga dato, unya sila pobre. Uy, kana Raps Robert nga nang sa Donald, bida. Plikiros kayo na, dagan sa kayo babae pabdusa na na. Bida, hindi kong pagpamabdus, buwag ka na yun. Suwayan ako siya og sugot, uy. Og buhaton ako ang tanan, aron iyak. Sa sunod simana nagidayang inyong kasal. O, Day Mayet, hapit na gid makasal ni Naldo. Mao ba? Tambong mo niya sa among kasal ha, Mayit. Gamay ra gud ang hikay gud. Ang importante nga makasal na gid mi. Dili na ko usika ng akong oras. Tungod lang sa inyong kasal, Naldo. Og kinila ikasulti na ko nimo. Human sa inyong kasal, iampo na ko nga maglisod mo sa inyong pagpuyo. Nga magkamang mo sa tumang kawadon. Og ako, magpakasal na sad ko sa dato na kong uyab. Day Vicky.
lang sa akong isulti nimo. Ayaw siguro ang kahimtang sa tao. Kasi nasayod nga hatagan mi grasya sa Ginoo ug madato mi. Ayaw lang sa pagsulti o panapos, Day Vicky, uy. Masuko ang Ginoo, anak. Mura makag nakaminos na mo. Nagtuo ka? Nga imo ang tanang panahon? Magpuyo na ganikos kaharuhay. Unya, magkinahanglan mo na ako og tabang. Shit na lang unya ninyo. Di gyud mo makapaabot nga mong hatag. Ito na ang mga bisita na to na mauli na. Day Vicky. Anya, ang samayo na ako na imo diha. Ako sa pa. Ako na pangayuon ang imong bisaan. Ako nga. Imong ihatag ako uman sa atong kasal. Unsa pa itong gipamot? Tala, let's go sa atong kwarto. Tala na yun, Day Vicky. Sige, banat na nakabo sa ihatag ko nimo ang gusto mong mahita po. Ako kaligyan, Vicky. Ako kaligyan. Kalamian na ako. Lami na gyud kayo. Lami na gyud kayo. No. Naldo. Pagkaswerte, pagkamugaway na baya sa inyong pagpuyo, no, Naldo? Vicky, ginibuinas mo sa inyong pagpamuhis baboy. Kwartahan naman mo. Ikaloy ang taon sa Ginoo tay. Basta magkugi lang kitay, unya ubanan sa pagampo sa Ginoo, ay Mo na. makaput kit ang pangandoy. Mo gina importante ang pag-ampo. O si Mayet ba? Liso na kairon siya sa iyang pagpuyo. Kay human, namatay ang iyang bana. Lisod na ang kahimtang niya ron. Uban sa tulong niya ka anak. Mo sabi to na mga sulti-sulti nga akong nadungog sa gawas tay. Ug ang ugangan ni Mayet, purdoy na sad kuno kay sugarol man sa kasino. Kau! Piki, kau! Oy! Dayon dire, Dido! Ay, pagsinggit-singgit, das gawas! Unsa? Oy, nagisulti ni Mayet ka. Mo ba? Mo ni gisulti niya. Bay? Lagi? Ugaw? O nga nung giday mo ko mo. Nabayot ako si Bay, Mutana. uy. Bay, iyan de. sulti. Sorry, Say sorry. bungol ako. Ikaw may nabungol dito. Naunsam ta ko. Sige, unsa man na imong isulti pa, bay? Unsa isulti? Unsa isulti? Iya ko gisugo nga pwede ba ko taon siya. Isugo, de. Mananto taon yung kwarta taon kay sakit taon yung dua anak taon. Mo Unsa ba? man nauna nyo? Ikaw, Day Vicky, unsa man? Adto si Mayet gaw dito ha, pani siya. Lagi. Higala man gid nako siya. Busa dili ko siya hikawan sa iyang gikinahanglan. Salamat kayo nga imo kong gipawa mo kwarta, Day Vicky, ha? Mawagid unta ko nga maduol ninyo, pero nagkinahanglan man gid ko kwarta, Day. Mao nga nagpabaga na lang gid ko sa akong naong. Mayet, okay ra kay na. Uy, pahuwa mga taglaing tao. Ikaw pa nga higala na mo ni Vicky? Day Vicky, basaylo ako sa mga sakit nga po nga akong gipabati diha ninyo, ha? Basaylo ako, Day Vicky. Day Mayet kalimtin ang tanan. O kanang kwarta nga among gihatag, imo na na. Ayaw na nag-ilisi, kay amo na nang-gihatag nimo. Engines fall out of sync. Misamot og hilak si Mayet dihang nisulti ko nga dili ko pailisan ang kwarta nga akong gihatag niya. Ug sa pagkakaroy, nabalik ng among pagkasuod nga managhigala.
Mga katumang kasama ang kaagi ni Vicky, dinining tulumanon. What's the style? Nabalik na ang pagkasuod ko man naghigala style. Kini maong sungilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.